Hello kabayers.
kilos pa kabayers. Grabing kapuya. Grabe kainit. 8 kilos pa. Oh, okay, salamat. Ini pun. Biar ni bayar sekali gahi. Hello. Kabayers. Baligyan ni sa Tagiya, guba mga lahang penderya. Baligyan ang mga asin. Ya, ingon siya nga hinduin na diyo para ako'y madala nimo. Ang hindo ko. Ang guba na kong kabilya. Ka tiyam-tiyam ka pagkapait ka pagbugas mga kabayers. Suki. Salamat sa pagsunod sa among vlog mga suki kabayers.